ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kanino. Atong padayong iampo sa Ginoo pinaagi sa atong pagpataliwala sa atong patron Santiago Apostol, ang kalinaw sa kalibutan, mahunong ning panagbangi labi na kining gubat na sad karon, pangatake sa dito sa Middle East or atong iyampo ang mga katawhan labi na mga civilian na unta dili mamiligro, o ang ato sad nga mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, sukli sa ilang pagka-manggihatagon nganhi sa simbahan pinaagis pagpamalit ani atong mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gisugo mo ang pagpitol sa lawas aron pagtambal sa among kalag. Itugot nga makalikay kami sa tanang sala ug nga madasig kami sa pagtuman sa mga sugo sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Nagampo ako sa Ginoo nga akong Dios ug gisugid ko kaniya ang akong mga sala. Mingon ako, o Ginoo nga gamhanan ug Dios nga angay kahadlukan ug nagtuman sa gikasabutan ug kansang gahom, walay paglubad alang ni adtong nahigugma kanimo ug nagtamod sa imong kasuguan. Nakasala kami kanimo sa among pagbuhat ug dautan ug sa among pagsupil kanimo ug sa pagsalikway namo sa imong kasuguan ug mga lagda. Wala namo pamatia ang imong mga sulugoon, ang mga propeta nga nakigsulti sa ngalan nimo ngadto sa among mga hari, mga kadagkuan ug sa among mga katigulangan ug sa tanang katawhan sa nasod. Matarong ka, Ginoo, apan kami walay ulaw, ingon man ang mga tao sa Huda, ang mga mulupyo sa Jerusalem ug sa tibuok Israel, kadtong anaa sa duol, ingon man kadtong atua sa layo, nga atua sa tanang kayutaan, diin mo sila abuga, tungod kay nagbudhi man sila kanimo. Ginoo, kami ug ang among mga hari, ang among kadagkuan ug ang among katigulangan angay maulaw kay nakasala man kami kanimo. Apan ikaw, Ginoo, nga among Dios maluluy-on ug andam sa pagpasaylo, bisan pag misupil kami kanimo, wala namo tumana ang sugo sa Ginoo nga among Dios nga iyang gihatag kanamo pinaagi sa iyang mga alagad, ang mga propeta.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sangay sa mong mga sala. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sangay sa sala. Ayaw hinumdumi, bato ka namo, ang mga kadautan nga nangagi. Ang imong kaluoy, madali unta nga moabot ka namo. Kay nahimutang kami sa dakong kalisdanan. Ayaw kami tagda, sumalasangay sa mong mga sala. Tabangi kami, O Diyos, among manluluwas, tungod sa himaya sa imong ngalan. Luwasa kami, ug pasaylua ang among kasalanan, tungod sa imong ngalan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumalasangay sa mong mga sala. Pabutangan ha kanimo ang agulo sa mga binilanggo, sa imong dakong gahom luwasa sila nga gihukman sa kamatayon. Unya kami ang imong lungsodong mga karnero sa imong panon. Magpasalamat kanimo sa kahangturan, latas sa tanang kaliwat, among isangyaw ang imong kadayganan. Ginoo, ayaw kami tagda, sumala sa angay sa among mga sala. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon unta sa among pagtuo, ug agana kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an,
Busa pag maluluyon kamo ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada, ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayod. Ibukbo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Naaron sa social media, gikumparar ang naong ni President Bongbong Marcos o ni Martin Romualdez, kadtong pagdaog nila 2022 o karon. Tambok pa sila ato, karon daot na kay sila. Nga tanaw ko nako nag-low carb basag ni sila. Ako sa 2022 tambok pa man ko ato, karon daot na nako nag-low carb siguro ni sila. Low carb and fasting, intermittent fasting. Ang mga balita-balita na problema sila karon tungod sa daghan kaayong mga nipagawas og mga kinangitawag nato mga witnesses nga sila gyud maoy utok sa dagko kayong kawat sa kwarta dinis ato. Subay-subay bitaw ni kisa na nga ang mga lawyer diha nga nagsubay-subay. Apil na si defensor kanang former congressman. Yun siya kadto si Irap mantingal ito. Ang iya yung gikawat ato nga aktual yung kwarta sa atong nasod nga posibleng siya nagkawat. Igo siya ni pirma 150 million to. Nya na impeach siya. Aw na kanang na people pawiran. Kadtos Gloria na aratos mga 400 million. Mga gipangutana siya sa imong tan-aw, hay man gyud pinakadako nga korupsyon kang Duterteng panahon o sa ubang presidente o karon kang panahon administrasyon Bongbong Marcos. Ingon din siya karon manggod ang gihisgutan dili billion, trillions. So sa una kanang mudol-duol og 1 billion nga mawa nga kwartas atong nasod murag ko na kay na kanang gilas na kay taana. Impeach dayon, kiha dayon. Pero karon mura na lagwa ang billion, trillions. Nya kining maong buhat, masakpan man sila sa dili, preso man or mapamulta man sila sa dili, kay may sa kay sila mo lihay-lihay, dili de takaikyas sa Ginoo mga igsoon. Mo nang niingon diri sa atong Ebanghelyo, ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mauusab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Kining ato rong mga leaders na nangawkaw sa atong kwartas nasod, ila man tang gilisod-lisod, gitagaan nila kalisdanan ang mga Filipinos ba. Nya tungod aning paglisod-lisod nato sa atong isig katao, mauro sa nay gamiton sa Ginoo nga magkalisod sad sila. Tingali naa nila ang mga malita-malita nga kwarta, mga billions and trillions na as ilang bank accounts dinhi og didto sa gawas nasod, pero ang kahasol sa ilang hunahuna magkalisod gid na sila. Mo nang nidaot na sila na sila yung mga sakit, mga matay ra gid na sila. Nga inig kamatay ana matud pas Ginoo,
ayaw pakasada ang inyong isig katao, kaya di sad mo pakasadon sa Dios. Nga unsa may ilang gibuhat karon sa ilang mga kontras politika, gipakasa nila, ipapriso nila, ipa-impeach nila. Siguro sana silang pakasadon. Doon na pa ba'y posibilidad nga mapasaylo sila? Naawa. Tubag. Mao na si Kuan, si Propeta Daniel, diri sa atong unang pagbasa, nagbasol siya o pakiluoy siya sa mga sala niya o sala sa iyang katigulangan. Iyang giangkon nga mga masupilon ni, hasta tong akong katigulangan, nagsigi mig supak-supak nimo, Ginoo. Nya iya sang giila, apan ikaw maluluyon og mahigugmaon. Pero lagi mubalik sad ta sa standard nga gisulti ni Kristo. Kung dili nato pakasadon ang atong isig katao, di sad ta pakasadon sa Ginoo. Sa dihang na presidente si Rodrigo Duterte, ang gikondem sa kadaghadang leaders ug mga labi na gyud sa mga kaning nasakop aning pinklawan, mao gyud si Marcos Sr. nga bisag patay na, dili gid nila ipalubong sa libingan ng mga bayani. Grabe gyud ang pagkondem ato, tungod kay dako gyud kay siya og nabuhat kuno nga sala sa Pilipinas tungod sa iyang marsyalo pagka-diktator og sa pagpangawkaw niya mga gitawag mga hidden wealth niya. Motong wa gyud siya gipalubong kay ikauaw ang paglubong niya sa libingan ng mga bayani. Pagka-presidente na ni President Rodrigo Duterte, iyang gitan-aw ang legal ug ang moral side. Sa legal, ang ayan gid siyang ilubong sa libingan ng mga bayani kay former president man siya, niya sundalo pag yun sa atong nasod. Wa gay rason nga dili siya ilubong. Ang moral lang kay makaskandalize sa mga tao. Iyang gitimbang-timbang, og may desisyon siya nga ipalubong yod sa libingan ng mga bayani. Unsa may tumong ato niya aron ipakita nga ang usa ka Pilipino ato yung higugmaon, dili nato pakasadon. Sakto to yang gibuhat, dili. Pero sa dihang karon siya na mo gi-accuse og ejiki, wa gyud mupugong si Bongbong Marcos. Why 24 hours gi-arrest dayon siya dito sa airport paggikas Hong Kong, pag-abot Britsos Villamor Air Base, human sakay sa eroplano ngadto dayon sa Dahig. 1 year na siya karon kapin dito. Wa gyud makonsensya si Bongbong Marcos ani hasta nang iya mga opisyal. Mao na hinaot unta nga makonsensya ba? Karon na ako'y nabatian nga tamlay ba sa Tagalog, tamlay, subo kayo, luya kayog naong si Bongbong Marcos nga nag-announce nga, mga kapatid, mayroon ng isang Pilipino na nasawi doon sa gira sa Israel, sa Middle East. Lungkot tayo kasi namatay isang domestic helper. Naku, kanindot unta kining iyang gibati karon sa usa ka OFW. Mubati man kita na bisag usa lang ka Pilipinong mamatay. Mubati man ta. Pero nganong di man ta mubati sa usa ka 80 years old masakiton, usa na katuig nga gipriso. Nganong di man ta mubati nga ibalik dire? Nganong wa man na gi-pronounce sa atong talahorong presidente sa dihang pila ka gatos ang nabanla sa baha dinhi sa atong dakbayan sa probinsya sa Sugbo, labi na dinhi sa atong parokya, atong munisipyo. Wa man ko kabati nga iyan ang gisulti tungod sa flood control nga way ayo.
ug sa daghan pang nangamatay tungod aning mga trillions nga gipangkuha nila, wa man siya na maluya, wa man sad siya moingon nakakaawa ana. Nawa naman ang hearing sa flood control, nawa naman ang hearing sa mga nangawang kwarta sa DepEd o sa PhilHealth. Pila kay namatay kay wa nay tambal. Ingon ani ang gustos Ginoo nga kun pananglitan maluoy ta sa usa kaluy-a ang tanan. Mo na ingon Ginoo, dihas kasing-kasing nato, di gyud nato pakasad-on ang atong isig katao. Kita dili lang sad ta moakyos nga sad-an si President Bongbong Marcos ug ang iyang mga allies. Unsa may atong iakyos ang ilang mga actions. Ang ilang pagkatao maluoy ta, pasayloon nato ang ilang pagkatao. Mo na ang atong prinsipyo sa simbahan, hate the sin, unsay sumpay, love the sinner. Nay usa ka grupo nga akong giistoryahan, love your enemies. Huy pader, uy lisod ka na pader, uy litso gaday nga react. Di gina mada pader, love your enemies, di na mada pader. Kamo unsa man sa inyong reaction? Ingon na love your enemies. Unsa inyong reaction? Nagtuo manggod ta nga pag-ingon ni Kristo, love your enemies, dili na nimo hatagag hustisya ang iyang binuhatan. Di na mo'y gustos Ginoo. Because God is a just God. Ang gusto niya, higugmaa ang nakasala, dumti ang sala. Love the sinner, hate the sin. Ingkaw niya usara man na, ang sinner ug ang sin gakuyog man na. O, kuyuga sad. Ang justice ug ang love. Ipapriso ang sinner, kay mukuyog man siya sa iyang sala, ngadtos prisuhan, apan duawa siya kung tuan na siya sa prisuhan. Muna ingos Kristo, I was in prison and you visited me. Pananglitan ron, imong bana, giunay gi-rape ang inyong anak na 5 years old, kay nagsigi siyang suyop. Kalimot na siyang anak dito niya. Unsa man, ipapriso, dili? Ipapriso. Papriso, yun kay, dako man ang sala. Pero, inikapriso na, ikaw nga asawa, magsigi kag duaw dito. Magsigi kag ingon niya unsa may imong gikinahanglan diha, love. Kay love man nimo siya. Nga din siya dito nga gutom ang kulab. Nya ningon man ang Ginoo, pakana ang gigutom. Maayo mo sa tagaag pagkaon. Wa naman ko'y igsusulob diri love, pulos naman ni bulingon. Imong dadon yang bulingon, ilisa ni mo limpyo. Clothe the naked. Di ba? Mura man kog nasakit love, wa man ko'y tambal. Palit sa kag tambal, imong ihato dito. Unya kay ni honghong man siya, gusto man kong musuyop love. Unsa man, imong pasuyopon? Ikaw, bahala ka diya. Ang nakaapan manggod nato, pareharon ang mga pangandoy sa uban, may radyong madugta na diha si Duterte. Di man gani sila magingong Presidente Duterte, Mr. Duterte. Madugta unta na siya, dili paigo nga makonbikto na siya, madugta kita siya. Pastilan anang mga pulunga. No? Mao na hinumdumi gini nga kanang imong tupad, kanang tupad nimo ba makapalangit na nimo, kana bang tupad nimo o makapaimpierno sa na nimo, kay mao man na ang basihan sa Ginoo giunsa na nimo pagtratar, kanang tupad nimo. Kung imo na siyang dumtan sa kas Ginoo. Kung imo nang higugmaon sa kas Ginoo. Kung imo nang pasayloon sa kas Ginoo. Kung manghatag ka ana, hatagan sa kas Ginoo.
Unyag naglagot ka, din amang ka manghatag. Awa na sa ihatag ang Ginoo nimo. Di ba? Da. Nya ka mo, nahigugma mo aning nagwali. Kusga. Unsa may kinahanglan aning nagwali ron? Kana ang slat. Pila man kabuk atong slat be? Tulo kabuk atong slat. Ang Grace 100 pesos, ang PPSC Part 2 100 pesos, DPR 100 pesos. Kung mo palit mo ani kada semana, tagsa lang ka slat kada semana 300 pesos. Daghan kay mog madawat nga grasyas gikas Ginoo. Kay iya manggisaa diri. Kung manghatag kamo sa uban, kamo usab paghatagan pakapinan pagyod. Kay ba mo pila ipakapin sa Ginoo? Hay may daghan ang gihatag o ang pakapin? Di ba kung kamoy manghatag ba? Panaltan mo bayad karon, mo bayad ka. Hay may daghan pagbayad nimo dito sa restaurant, bayad ka, nya kanang pakapin kana mo ng tip. Hay may daghan, hay may dako nga imong ihatag ang bayad sa imong gikaon o ang tip. Ang bayad. Ato na ha, ato na kinaiya. Pero ang Ginoo lahi. Ang iyang ibayad gamay kay igo ra sa imong gihatag. Panundan ihatag kag 1,000. Iya kang ulian og 1,000. Pila may pakapin? 100-fold. Katong imong gihatag nga 1,000, iya tong i-times og 100 times. Nya mo to iyang ihatag nimo isip pakapin. Anong tutok na mo? Lagi ihatag ibutan ta lang. Oy dili man pader kay 100-fold ra man. Sige 100-fold. 99-fold ang iyang pakapin. Kay ang 100-fold gipilo-pilo mag ka 100 ang atong gihatag. O di sa usa ka pilo ato mabawi na nimong 1,000. Nya kay 100-fold man napay 99 ka pilo. Mao to'y pakapin. So pila may yang ipakapin sa imong 1,000? Di mo ka mo kwenta? Pila man? 99,000 ang iyang ipakapin. Kay 1,000 times 100, pila man na? 100,000. Kuhaon imong 1,000 nga mao to'y imong original nga gihatag, di naa kay 99. Nya kay 300 man imong gihatag kada semana, 300 pesos. Pila may ipakapin sa Ginoo nimo? Di mo ka mong kwenta? Pila? 300 times 100. Pila man na? Ha? 300 times 100. So, 3,000. Pila? Upat man na ka zero. 300, duha ka zero. Nya, upat man na ka zero. Pila? 30,000. Nya, minusan nimo imong original nga gihatag nganhi nga 300, ang pakapin 29,700. Nya kay wa man ka mohatag sa imong 300. Imo man gipalit og sudan, kaon ka adobo pag yun humba. Ang gipakapin kolesterol. Imo man gipalit dito og soft drinks, ang gipakapin diabetes. Ana nya diha na nga nagsige na kag dialysis, hinay-hinay di kag duol dinhi, pader tagae kog para dialysis. Maingon din ang pari, wa mo gikang palit slat, hinaot unta matiwas na ka. Arog matiwas na ka, bisahan ti ka kada gabi makakolekta pa ko gamay.
Usahay mga igsoon sa atong pagpaniguro sa atong kaugalingon mawad-an ta niini. Mao na ingos Kristo ang maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi kawad-an niini. Apan ang maghatag sa iyang kinabuhi ngadto sa uban nga dili mabalaka makabaton niini. Ug mao na ang atong kinaiya unta sa pagtratar sa atong isig katao kay kitang tanan pulos ra gid ta makaluluoy, pulos ta mga makasasala matud pang propeta Daniel. Muna sa atong tubag sa Salmo, unsa to atong tubag? Ginoo, ayaw kami tagda sumala sa angay sa among mga sala. Kay kung pahamtangan kita sa Ginoo sa atong mga sala, wa giusa natong malangit. No? Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna kada simana na jud kong mupalit og slot. Sige, ina. Kada simana na jud kong palit og slot. Ay haron ang Ginoo mutagad nako sigon sa akong gihatag dili sigon sa akong pagkamakasasala. Manindog na ta mga makasasala. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa atong maluluyon nga Dios ug mo ingon kita Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan mutuman sa iyang taha sa pag-ayo ug pagpasaylo magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno magpakitag pag-atiman o kahingawa alang sa mga kabus o sa mga sinalikway, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga makita nato ang atong kaugalingong mga kasaypanan o pagpugong o magpugong kita sa paghukom sa mga kasaypanan sa uban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton, ang mga nag-inusara, ug ang mga baldado makakaplag ug kusog sa kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Nga ang among mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na makakaplag ug kalinaw ug kalipay dito sa langit ng gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Maluluyon og mahigugmaong amahan dawata kining among mga pagampo nga sa tumang pagpaubos among gituboy nganha kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. To be
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagay ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kaloy ipagdawat ang among mga pagampo ug luwasa sa mga haylo nga yutan-on ang imong gipaalagad sa mga misteryong langitnon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingod sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingod nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manana sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, welcome ay kalawat kanimo, apan panipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita o Ginoo kining among pagkalawat maglimpyo unta kanamo sa sala ug magdala kanamo nganha sa kalipay nga langitnon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga saman bahandi niya iyaning ihatag nato basta manghatag sa ta ngadto sa uban. Salamat sa nanghatag nato niya padayon tag panghatag og slots mao to no ang atong grace tag 100 pesos per slot niya dunay 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong PPSC part 2 para ni sa itong mga projects din hikaron, Bell Tower, Adoration Chapel, bagong CR o katong atong activity center, tag 100 pesos, gihapon ning atong PPSC part 2, nya dunay 163 slot challenge nga tag 16,300. Ang ato sad nga DPR tag 100 pesos per slot. So, ato ning padayon og palit niya ang atong mass wedding atong hinumduman kanunay mangimbitar kita ha para sa mass wedding niya karong mga panahon na tanom may atong kinahanglan kung doon na mo yung mga kailang na itanom o kamo ba kayo na itanom la magpahuwam ba mo diri or i-donate ba ninyo kaya atong i-decorate atong i-decorate sa atong simbahan. Nya padayon mo og support sa akong YouTube channel, atong YouTube channel. Kaning Padre Siano Ubod nga doon na 287,000 subscribers. Padayon mo og view, like, share og subscribe. Gawas nga makahatag ta og paambit sa uban sa atong mga pamalandong, makagiya nila, makahatag sa gamayng income sa atong parokya para sa atong mga charitable expenditures. O ang atong Facebook page sa atong parokya, ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Sunda sad ni.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos.